Nanawagan ang COMELEC Region 9 sa mga buot magparehistro nga himuon na kiniuna ang deadline sa September 30. Kini aron malikay sa taas nga linya. Dugang detalye sa report ni Efren Mamak. Sa tala sa COMELEC Region 9 as of July 15 ning tuiga, anaa sa kapin 2.6 million ang nakaparehistro na sa ilang boto, lakip ang mga nagpa-activate sa ilang registration. Posible pa kining madugangan kay hangtod sa September 30 ning tuiga pa ang deadline niini. Apan bisan kapin bulan pa karon pa lang nanawagan na ang COMELEC 9 sa mga buot magparehistro, lakip magpa-activate og registration nga mobisita na sa buhatan aron malikay sa dagsa sa mga magparehistro inig hapit na ang deadline. Pumunta na sa COMELEC while the lines are still small, hindi pa masyadong mahaba. Samtang gipaniguro sa COMELEC Region 9 nga andam na ang buhatan sa 2025 midterm elections, ilabi na sa umaabot nga filing of certificates of candidacy sa October 1 to 8. All is set, walang tayong problema, except in some areas na maliit, they can actually request for transfer of venue kung saan pwedeng mag-accommodate ng mga kandidato ng file ng COC. Magpaygayon sab ang Police Regional Office 9 og threat assessment sa mga kandidato, lakip ang pagsuta sa mga areas of concern. Meron tayong mga direktiba, threat assessment, no? Pinapaalam din natin. Pinapa-identify natin kung meron bang mga kung sino itong mga possible na mga kandidato. Andam sab ang ubang law enforcement agencies aron mahimong hapsay og malinawon ang eleksyon. Rest assured that your armed forces of the Philippines, particularly here at sa Zamboanga Peninsula, will always be committed for this upcoming election 2025. We will do our share. When it comes to election matters, you have 1,500 strong Coast Guard in Region 9. So, Kauban si Sim Romero sa kamera. Ako si Efren Mamak para sa One Mindanao.